Midagsa ang mga drivers o mga operators sa mga traditional jeepneys sa Mandaue City sa gilusad nga one-stop shop alang nga sa ilang pagbalik sa pamasada. Ang report ni Nico Serino. Day 1 karon sa one-stop shop sa pagprocess sa mga traditional PUJ sa Mandaue City. Dito kinighimo sa team office sa sports complex. Daghang mga drivers ang miasikaso sa ilang mga papeles aron makabalik na sa pamasada. Gawas sa syudad, may mga requirements usab ang LTO o LTFRB, una sila mahatagan og special permit to operate. Mora requirements nato diri ug sa other LGU parehas ra. Usa sa mga requirements ang pagpa-inspect sa mga jeepney units una matugutan. Nakakwestiyon ni ini ang uban nga mga drivers kay nahuman naman sila og inspeksyon sa Cebu City o bakaha sa Lapu-Lapu City. Apan matud sa LTFRB, usbon gyud ang pag-inspeksyon. Sinoy Agustin, usa sa mga nag-asikaso kaganiha. May 12,600 pesos nga pending penalty siya sa opisina sa team. Butang nga gihangyo niya nga ma-installment lang una ang bayad kay di pa kaya kun bultuhon kini. Ali suloy, 8 ka buwan ni standby. Ugan mi kada WhatsApp. Aray, tinood man eh. Di pambiyahe sa may makadata. Bisag every month may data ba. Naamagoy uban nga dugay na kaistanan nga wa gihapon kabayad. So naa sila'y mo-issue ang team og provisional clearance. So good for 6 months pagbayad nila sa ilang mga pending violation. Hangtod ra ugmang adlaw ang one-stop shop sa Mandaue. Kung dili makakomply ang mga drivers, sila na ang mangunay sa pag-asikaso ug pagtagsa-tagsa pag-adto sa mga ahensya una mahatagan sa permit nga makabiyahe. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.